Niabot na dyan mi diri ila Temyongs sa may Consolacion mga brad niya. Full house. Iyawas atong mga fans. So niabot man sa diri. Pero kuyaw kay lugar ang mga brad kay fresh. Kaya lang mga pagkaon. Tanawa good ni good. Gibutangs grill. Niya gapaka-paka pang uling. Lamay kayo pagka-set up sa ilang nukos mga brad. Kay gibutangan og lamas. Niya unsa pa na ilang gidusot diha para hubag kay tanaw. Pero makaana jud ko mga brad. Kay lamay jud kay ni. Kaya nakatilaw naman jud ko. Purbida ba ya? Ikuwas pasayan oy. Napay pork belly. Napay nukos. Unya ang taler ba? Talaba di ay. Karin niya mo diri mga brad. Di mo magmahay. Karon ako na po nisugdan atong pagkamukbang. Tanawagod na ako pagka-set up sa akong plato. Naalagitanan akong mga selection diri. Ato dyan ni banaton ro. Pero magkana dyan ko mga brad. Sa tanan klaseng mga seafoods ako nakaon na mga brad. Ang kinidyong lugar diri. Kay mao dyan ay pinaka-presko sa tanan. Karon na to isod ang talerba o talaba di ay diri sa suka para maluto. Pinakinilaw nga talerba o talaba di ay. So way niya ninyo mga brad. Moabli ni sila alas 6 buntag. Hantod ra ni alas 4. Kay mahutdan naman ni sila stock. Kay ang talerba o talaba di ay presko man kaayo. Porting lamia. Wapadyoy baho. Kana gani nga malingaw kagkit-kit kay porting lamia. Anyways mga brad. Kung kalisod yung mong pangita ning lugar. I-google maps na lang ninyo. Sus may rasad hapit na ako na humandri. Kay porting busugan na gyud na ako. Ako na lang gyud gipugos mga brad. Kay lami man jud kaayo mga brad. Kamo mga brad. Benli tag comment diha sa comment section. Kung nalingaw jud mo aning klaseng pagkauna. Kung ako pa ninyo. Arena mo diri mga brad. Pwede sad mo magpa-reserve kung di mo ganahan mo huwat. Tawaga lang ninyo daan. Unsa pa mayan yung gihuwat mga brad. Alina.